The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Following our customary procedure sa atong naandan, ang musunod nga pila kugutlo ato kini igahin alang sa hilom mga pagampo aron sa ingon niya na kita we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. Therefore, let us pray. Ang mahana mong langit noon, nagamasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga higayon of making use of this opportunity once again sa among panagtapok, panahiusa in obedience to your word. You are living here ni ining nasod nga diyan ang mga balaod sa Diyos nun nga katukuran. Mo'y nagpalahutay sa among kagawasan sa pagsimba to assimilate your word and again be given the opportunity of accelerating our advance to maturity. Busa, ubani kami karon, tudloy kami, pinag-isabala ang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. That we have to consider these critical things for our advance and glorification of Thee. Nga unta gini makumplito in the time allotted for us in this life. May God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, mga higala, mga silingan, o atong mga viewers, followers, o sa atong mga igsuon nga isig magtotoo. Welcome na usab ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube. O ang atong pagtulunan karong adlaw is one of the interesting subjects, how to become a true Christian. Unsaon gyud ang atong paghimo nga matuod nga mga Kristiyanon. Okay. Now, this is bilingual. Sagol kini sa English o Binisaya. Una sa tanan. Kini nga atong nasod nga gipuy-an karon, the greatest nation in the history of the world, is currently facing a critical war. Now, kining maong gubat, aniya sa sulod sa atong kalag. Gubat kini outside our political life, ingon nga nasod. Ang atong nasod karon badly needs Bible doctrine, pulong sa Dios, nga unta mutuhop ngadto sa mga kalag sa mga lumulupyo nining maong nasod, including you nga nagpaminaw niini nga aniya niining maong nasod. So, not only Bible doctrine, but we also need prayer. Kay labi na niining mahulgaon nga panahon. There is so much evil proliferating in every nook and cranny of this country. Now, Bible doctrine is critical. Pulong sa Dios. Unta masilsil ngadto sa mga kalag sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristiyanon ilabi na. And also prayer. Prayer is critical. And you know, kung mag-isgot kini tag prayer, okay, kinibahin kini sa doktrina nga atong ginatunan. So kaya nga itong gitunan, gitutukan karon mo man ng title ng atong pagtulunan, how to become a true Christian.
kining mga punto nga itong dadon diha kanimo, may kalabutan niini. Labi na ang pulong sa Dios nga usahay, di kay usahay karong panahon na kadaghanan wala na may pagtagad. Kay mo lagi gawas nga niya kita sud sa panahon sa simbahan, kining maong panahon gitawag usabog panahon sa apostasiya. Kadaghanan sa mga katawhan karong panahon na wala na, nagkalayo na sa kamaturan. Pulos na yun kalibutan nun ang ilang giatubang. So, kung maghisgot tag pulong sa Dios, dili man kini motuhop nganhi sa atong kalag overnight. No, it takes time. It is progressive. Mao na the thrust ni ining atong ministry is i-emphasize yun nato ang kamanungdanon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Unya, tingali, murag matinga ka nga, grabihan no? Adlaw-adlaw? Yes. Tingali mo, pagkadungog nga na ay Bible study nga ginahimo adlaw-adlaw. Na ay pipila ka mga hugpong sa mga matuod nga mga Kristohanon nga nagahimo niini adlaw-adlaw. O mao na nga gihatagan nato kini og dakong gibugaton ang pagtuon, pagkaton, pagtuo ug paggamit sa pulong sa Dios sa atong adlaw-adlaw panginabuhi. Aron sa ingon niyan, makakabot kayo kita sa ang sa pagkamatuod gayud nga Kristohanon. Kadaghanan sa mga katawhan karon apil ang mga Kristohanon lang sa ngan. Kuto pag sa ngan. It's only by name. Wala sa tinuray gyud nga pagka Kristohanon nga nagatuman gayud sa mando sa Dios. So, mo kini ang atong gihatagan o gibugaton. Prayer, kinahanglan nga ato kining gamiton nga apil kini sa doktrina. Of course, prayer is part of the doctrine, Bible doctrine. Prayer is critical. Atong tutukan usan ning mahitungod nining pagampo prayer. Dunay agenda nga pagasundon. And some of you perhaps nga nagdungog niini nasayo unsa kining agenda of prayer. Ato ning yatagan og inon ta murag memory aid nga Operation CTIP. C, confession. T, thanksgiving. I, intercession for others. And P is petition for yourself. So, the agenda of prayer, CTIP. Prayer is an experiential part of our spiritual life. God always hears a believer's prayer. Timan nila. Kanunay gyud makadungog, mailhan sa Dios ang atong mga pagampo. Ingon nga mga magtutuo. Kung ikaw matuod yung Kristohanon, dunggon gayod ang kanang imong pagampo sa Dios. Prayer is a weapon for every believer's use. Ang pagampo usa kini ka ingnon ta confidence builder alang kanimo magtutuo. The believer is oriented to God's will nga nagaapil niini ang perfect timing of God. It develops the believer's virtue of patience. Pagpasensya. Kanang say binisaya yung lawom, patience, anyway, masabta man na. It develops the believer's virtue of patience. How to wait for God's perfect timing to grant a believer's petition. Maghuwat gyud ka. Dili kay murag parehag bata nga murag mag-itok-itok ka na kung dili pa matubang niya mo pagampo. Actually, God answers our prayer in either of this way. Yes, no, or wait. You see? Apan sa diha nga
mohatag ng Diyos sa iyang tubag, yan ang imong pagampo, that answer is absolutely for your own benefit. Samtag yun na. Hinumdumi, ng Diyos hingpit, ang iyang plano hingpit. Usa ang kanang inunta, only a perfect person can make a perfect plan. Ug sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit pod. So, ingon nga mga magtotoo, pray. Ang puan nato, ilabi na ang ato mga pangunin maong nasod, that they will serve this country with humility and wisdom, seeking God's will regarding the issues we face. Kadaghan kayong mga issue nagyutubang ni nga itong nasod. Now, ingon nga mga magtotoo, as believers, what do we do? Unsa man gyud ang atong buluhaton ngadto sa Dios? Do we just be still and wait for the Lord's coming, ang rapture, to take us home and do nothing? Mao ba? No. Itang mga Kristiyano have a job to do. Diha sa Episo 4:1, unsa gisulti? Si Pablo nagsulti niini, nagsuwat niini. I therefore, prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Now, unsa may imong vocation? Is it your occupation? Is it your job? You're standing as a believer? Unsa man? It's time we grow in grace, Rabba, and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mando kini sa Dios. Ato ni nga tagang emphasia usab. Na it's time we study seriously God's Word. Aron kita makatubo spiritually o makakabot niya ng atong tumong ingon nga mga magtotoo, which is spiritual maturity, the capacity stage. Now, kanunay gini na itong ihatagag hibugaton kay murag this is taken for granted in most churches nowadays. Kining emphasis to grow up spiritually by studying God's Word on a daily basis. So it's time to wake up, fellow believers. Time to wake up. It's time that we stop being infants in the faith. Ingon nga mga batang masuso. And we wake up and start taking in doctrine and walking in the grace and in the power of God. And let the world see Christianity in a living form in its people. And let the world see God's power in us. Yes. Ikaw nga magtotoo, gidasig ka nga ikaw makaamgo nga naay gahom sa Dios diha kanimo pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios. Na ang Espiritu Santo magalihok din sa imong kinabuhi, and maybe these people outside would ask you kung ikaw you are functioning as a true Christian. Once you function with doctrine in your life, people outside would ask, why are you that happy? Anong malipayon ka man? Kaibini mo, fellow believers, we are called by God to be witnesses for Christ. To be witnesses for the world is our primary function. That's our main job to do. Mayong kagunsapay atong buhaton. Our main job to do from day one of our salvation to the last breath of our earthly life and on to our everlasting life in eternity. Kung sa may gisulti des Filipos 2:13, it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Now, atong hinumduman kining punto sa doktrina. Ang Dios nagamando kanatong mga magtotoo to take in His Word on a daily basis because that's how experiential sanctification process starts. Ingon na lang yun. That's the only way. Nga ang experiential sanctification process makasugod. Now,
Inumdum ka pa ba sa tulo ka matang o ang sa pagkabinalaan? The 3 levels of sanctification. Number 1, positional. Number 2, experiential. Number 3, ultimate. Now, unsa maning positional? Ang naguna, this is acquired, kining positional sanctification is acquired at the point of salvation. Yan ang higayon nga imong gituuhan sa Ginoo Kristo nga imong manluluwas, nagsugod ka ng positional sanctification. Nga ang Espiritu Santo, as if, ang Espiritu Santo mo kanang mupunit kanimo ug mubutang kanimo ngadto sa imo pagkadugtong kang Ginoo Kristo hangtod sa kangturan. That is acquired at the point of salvation. Diyan gyud. Yan higayon na. Ang ikaduha, ang imo nang adlawan lang panginabuhi ingon nga Kristohanon, experiential na kana. That's why experiential. Ang imong kasinatian sa imong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. And this is acquired at the point of spiritual maturity. Sa pagtungtong yun nimo niya ng ang sa espiritualong pagkahamtong, mao kana ang experiential sanctification. O ang ikatulo, ultimate sanctification. This is acquired when we are promoted to phase 3. Daghang nakasabot ni inihapan. Daghan po nga wag yun lamak may tungod nining phase 3 or phase 2, phase 1. Wala. Kaya may pagtuon sa pulong sa Diyos. Kung sila dapiton lagi sa pagtambong Bible study. Sama nini karon. Paranlita, nagtapo ka mo karon. Nagpaminaw ka mo nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Diyos. Kanya dapiton ni mo, mayon dayon. Wow, ko'y panahon na. Busy ko kayo. Daghan kong buluhatos bahay. Daghan kong kanang obligasyon sa akong trabaho. Unsa pa dihang mga pasangil. Kaya nga naman, in the first place, negatibo na ang ilang attitude ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nahibaw ka katong prinsipyo, unsa gani ang imong pagtagad sa pulong sa Dios, mao gyud ang tinuod nimong pagtagad kanto sa Dios. You see? Mao gyud. So kung magsimba ka lang, buhat ka mga Kristiyano, mga buluhaton, mao to giingon nato nga ritual without reality is meaningless. You see? Kaya nga naman, wa may pulong sa Dios behind nga makapasabot ni mo bahin niya ng maong ritual. Kasabot ka? Now, karon ni nga itong pagtuon ni ini, mga basic kini, mga sinugdanan kini, nga may nungdanon pagayo nga ipahinumdum sa tag sa kanato. To remind ourselves, because every now and then, you see, ining kalibutan na we are bombarded by all kinds of human viewpoints, mga kanang humanistic, bisag unsan lang mga kalibutanon, mga kalibutanon, mga butang, mga gyud ang hanok ni atong huna-huna. Way pulong sa Diyo'y kamatuuran. Now, mo bitaw na nga gikinahanglan nga ugmaron ng atong pagtuo sa pulong sa Dios. Faith is what we have to develop within us. Kana sa Roma 10:17, aron nga kita maka panagawi diya sa grasya sa Dios, to walk by faith, to walk in the light, to walk worthy of our vocation. So atong pangutanon sa ang atong tagsa-tagsa kaugalingon ni kining mao mga pangutana. Am I trusting in God? Am I depending on His grace? Am I relying on His will? Am I waiting on His perfect timing? Mao ni mga pangutana. Sabtag yun na. Unsa may gisulti sa Hebrews 4:11, let us labor therefore to enter His rest. Unsa maning rest nini? This is faith rest drill. We have to apply this in our daily spiritual life. Na binagnaay mga
pagsulay, mga pagpiit, mga kalisdanan, mga katalagman, mga bots tong kinabuhi. This is what God has prepared for us to use, apply in our life, spiritual life. Faith, rest, drill. Doon ka sa agenda of the faith rest drill. Tulo. Number 1, claim a promise. Pila naman ka mga promises, mga saad sa Diyos ang imong naangkon. How many have you claimed? That's number 1, agendong. Claim a promise. Ikaduha, think. Una-una, unsay buhaton sa Diyos diha sa imong kalisdanan ba o mga unsa mga gumunhap sa imong kinabuhi. Think what God is going to do. And then number 3, relax. Because God is in control sa imong kinabuhi. Mo ni ang tulo ka agenda of the faith rest drill. The faith rest drill is even supposed to be a moment-by-moment application of this kind of doctrine. Why? Nga naman ka? Because our relationship to God is also a moment-by-moment experience. Do you know what I mean? I hope nakasabot ka. Abi nimo, kinigong kinaiyang makasasala within us, within every person, both believers and unbelievers, reigns like a king. Kadungog ka? Nagadumala, kini sama sa usa ka hari. At the moment we were born physically, iniguhag yun nato, gikastaguangkan sa itong inahan, pag-uhag yun nato, we immediately lost our relationship to God. Nga naman, how did this happen? Nawagtang ang atong koneksyon o atong relasyon sa Diyos. Kaya nga naman, tungod sa formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Unsa but pasabot sa spiritual death? Kining spiritual death nagkahulugan og pagkaimulag nato gikan sa Dios. Absolutely, completely, absolutely kita. We have been natangtang ang atong relasyon sa Dios. Gumikan niya na. Tanang tao may mugso ning kalibutan na is declared spiritually dead. So, karon nga, di mangyud kang kalikay niya ng old sin nature, kinaya makasasala nga, naalis imong tanang silda sa imong lawas. Either, papilion ta sa Diyos, either we choose the old sin nature or the Holy Spirit to reign na mo dumalas itong kinabuhi. Pili. Either we choose the sin, old sin nature, to reign in our life, or the grace, the Holy Spirit, to reign in our life. Now, Philippians 3:9, I keep on quoting some passages here just to remind us. Philippians 3:9 says, "And be found in Him, not because I have my own righteousness derived from the law, but because I have the righteousness that comes by way of Christ's faithfulness, a righteousness from God that is in fact based on Christ's faithfulness." Na, unsa ka kanang matinud-anon ni Ginoong Jesucristo, how faithful He is. You see, mao ni ang mga puntong atong idakan nimo. Ni nga adlaw lang. Ugma labihan pas kadaghan nga atong pagahisgutan. Basic doctrines aron kini may kalabutan og atong magamit sa atong adlaw-adlaw Kristohanon nga kinabuhi. How to become a true Christian. Ayaw kalimot sa pagpahiuban ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, basin ra nga ikaw makakaton sa kamaturan o nga mo imo magamit sa mga adlaw panginabuhi aron sa ingon yana
magmabungahon gayud ang imong espirituanong pagkinabuhi, dili lang kay wa nay panumbaling sa kaminungdanon sa pulong sa Dios. Busa atong takupan kini atong pagtuon niining adlaw pinagi sa pangutana kanimo. Pipila ka mga pangutana, higala. Kung ugaling mamatay ka karon, naibaw ka ba mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba? Nga imo ka nang mahibawan. So, gipangutana ta kahigala, nining maong pangutana, because this is the most important question that you will encounter in your entire life. So may I ask you, luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Di pud question kung kinabuhi ka ba sa katalahuron, dalaygon, nga kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Now, ang Biblia nagsulti sa ingon niini, kinahanglang maluwas kita. Juan 3:16-26, mga buhat 16:21. Higala. Higala nga kung tawag nimo, kung dili ka pa magtotoo. Aron ka maluwas, higala. Una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka, you acknowledge that you are a sinner. Because according to Romans 3 verses 10 and 12, kaya ang kasulatan nagingon, wala gayo'y tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Romans 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan ra ba nga nakabsan ka himaya sa Dios. Kung mo ka na hinungdan nga, di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo. O gani namatay siya alang kanimo. Who is he? Siya way lain kundi si Ginoong Jesucristo kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo kahigayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang pahigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Romans 5:8. Sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo ay may bayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon nga maoy naglukat ka nato og nagpasaylo sa atong mga sala. Now, higala, sabta kini, nga wa kay mahimos pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Wala. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa cross. He already paid it in full. So, wa pa siya mamatay, siya miingon, tapos na. Kana matod pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga tagan kag puluyanan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga ana kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lumnganan ug karon buhi siya. Ug atuha siya sa langit ug nagpangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. 1 Corinthians 15:3 and 4. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mainungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo na matay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nahisulat
sa kasulatan. Diha usab sa Hebrewanon 7:25, ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya, kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Now, dawata si Jesucristo pinaagi sa pagtuo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan, ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon, sama sa bisag unsang gasa, kanang gasaha, wa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Gusto? Ang Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihantagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagi sa pagtuo ug wa nay bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. It's complete. It's perfect. Episo 2:8 ug 9. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa kini sa Dios, busa way makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Now higala, timan ni pagayo. Ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo kun mituo ka na kang Kristo, mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabta higala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan ug wala nay lain. Duha ra imong kapilian higala, mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluluwas ug ikaw maluwas, o mosalikoy ka ba kaniyang maluluwas ug ikaw mahinukman. So pili higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pag-ingon kanimo, pagpahinumdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampot, abalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining mga kamatuoran nga mong nadungog, nakatunan niining andawa. Salamat o Diyos niya ng labihas kadako nga grasya sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.